Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechisms on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga Sabado, no, pizza 21 na kini mahigala sa bulan sa Setyembre tuig 2024 o padayon kita mahigala sa ato ang mga buhat tono ni ini kabuntuhon. Abay no ato day nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahorong obispo no munganha sa karong adlaw mahigala diha sa may muanha si obispo karong adlaw diha sa may Kainbyukan no. Kainbyukan no. Aron nga maghimo og matud pa pangumpirma no, pangumpirma aya no. Nahala no og imong sab karong adlaw mahigala kuan karong adlaw espesyal karon sa mga katekistas no kay aduna sila'y kalihukan ang mga katekista no kining gitawag nato sa in English og quiz bee or quiz ball no mahigala no. So atong iampo ang kalihukan sa mga katekista no kapag panguluhan ni Father Bicoy no nga ato ang usab nga kining commissioner sa Commission on Catechesis diri sa diocese no si FN John Bicoy. Ayan no nahala no may bunto na kanatong tanan ug ang ako pong commission mahigala doon na po'y kalihukan karong adlaw dito sa kining Plaza Maria Luisa Suite Inn no nagihapon tay kalihukan karong adlaw. So good luck mahigala no nya sa ako ang commission sa migrants no giawhag ang mga kaparian siguro na naman mi na diha man ko kaganina no naniudto na gani ang mga taga Commission on Migrants no diri sa may Plaza Maria Luisa Suite Inn nga diin padayon mahigala ang mga kalihukan no hangtod pa kini karong hapon. Nahala no maayong mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga kitang tanan sa kapiskay panglawas. So karong adlaw mahigala ari kita sa ato ang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karong adlaw mao si Saint Matthew no Saint Matthew no September 21 bino nakailaman tayo ni kuan mahigala no San Mateo usama ni siya sa mga apostoles ni Kristo no as a Jew who worked for the occupying Roman forces collecting taxes for other Jews he was hated as traitor kini si San Mateo mahigala no gikasilagan kini sila murag collaborator ba murag collaborator and matud pa scandalized when Jesus recruited him no nakuan siya nga oy nganong recruit makuan no and of course thrown a party for other tax collectors no so karong adlaw mahigala niingon si Kristo no sa diha nga gi-recruit kini si San Mateo daghan baya yung nireklamo kay magkobrador bias buhis so niingon si Kristo sa kining Mateo kapitulo 9 bersikulo 12 hangtod sa 13 matud pa niya I did not come to call the sinners but I did not come to call the righteous but the sinners aron sila maginulsod no so karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Mateo usa sa mga apostoles ni Kristo. Bino ari ta mahigala sa ato ang CBCP News balitang simbahan ni ini kabuntuhon Filipino Catholics connect faith and heritage in the bilingual masses dito sa may Charlottesville, USA. Ayan, no? Liman ka mahigala, no? Charlottesville, USA. O niya, mismo ang nag-misa dito, mao si Reverend Father Joseph Indadanio. No? Kay kuan man lagi na ay grupo dito sa mga kining gitawag og Pilipino nga niawhag yun, no? Nga bisan kausan naman lang sa usa ka bulan magbisa sila dito og sagol no kanang Pilipino ug English kay kalagmitan gyud sa mga higala sa mga kinibang communities dito sa kaulog dito sa Amerika
kadto mo ko Amerika mahigala dito ko sa kining Parish of the Holy Victory sa may Bayon, New Jersey. Nakamisa man po ko dito, na-assign man ko na nakapuli man ko dito mga pipila ka bulan, no? Ang nahitabo nga dili ko makabisag tinagalog mahigala kay ang mga Pilipino kasabot og tinagalog pero ang ilang mga anak di naman kasabot. So that's the reason nga mag-English na lang gyud ka. Pero diri sa Charlottesville, no, usa sa mga county sa USA, anihangyo gyud sila nga dunay gitawag og bilingual mass, no. Unya sa Vatican sa pagpakighinabi sa atong talahorong Santo Papa sa mga religious, matud pa niya, take decisive steps to follow Christ. No, sa ato pa gipahinumduman niya ang mga religious, no, kini mga Dominicans, mga Jesuits, mga Carmelites nga manikamot kita, no, kini mga religious, no, nga musunod gyud sila sa mga lakang ni Kristo. Yan na. So mga katumigala, mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon o padayon kita sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Kumusta no mga higala, no? May gani in town kay wala nay ulan, no? Medyo nakagulog ginhawa na tagamay tungod lagi kay wala may ulan na. Pero murag naa pa may mga habagat gihapon. So muna nga karong Lunes mga to misikihor, may mag-reunion mis ako mga kaubang mga pare, mga classmate nako sa theology, mga abot na yung agwang tahon ni og dagko kayong balod niya. Dagko kayong balod ang taga Cebu mga to magsikihor. Kami po mga to pod may kuan gini iampor may gala among biyahe. Wala lang yung dagay, wala na may bagyo pero kuyaw-kuyaw pag gihapon tungod sa kadagkong balon. Ano? Nada no, maayong munto na kadtong tanan. Hinaot kita nga na kami kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Binong ari na tamang higala sa ato ang Saint of the Day human naman. Balita ari nata sa ato ang katekisem. Binong sa atong katekisem ang higala, padayon gihapon kita sa ato ang kabahin sa creation, no, kay matud palagi gihimo ang kining I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, no. Sa ato pa ang langitong amahan maugyoy ato ang giuna-unaan nga naghimo sa langit ug sa yuta. So muna nga ato pong kinang gitawag nato sa English og gi-emphasize, no, karon ang pagkahimo sa kalibutan. Matud pa the mystery, so atong topic karon, the mystery of creation. God transcends creation and is present in it. No, nga sa ato pa ang atong langitong amahan, no, mas labaw pa. In other words, wala gyud niya himua nga perfect, no, wala niya himua nga perfect ang iyahang hinimo ug gani ang iya kining giubanan aron hinay-hinay kini nga mahimong perfect pinaagi usab sa iyahang mga creatures, especially ang tao. Ato pa kita mga higala, gitagaan kita og chance usab sa atong Ginoo, sa atong langitong amahan to share in the vision, no, nga wala niya himua nga direktamente nga perfect ang ato ang palibot, kung dili kita mismo gitagaan kita sa Ginoo og matud pa papil aron pod nga makatabang kita sa hulma sa atong kinaiyahan. Nya siyempre ang Dios mas labaw pa kaysa mga hinimo niya o sa tanan iyang nabuhat, pero wala niya i-dikta kay mura man og nabutang ba og mura ba og wala nay kinang gitawag natong counterpart ang mga tao, no. Si San Agustin mismo niingon nga ang Dios mas taas pa kaysa atong pinakataas nga sa pinakapataas nga bahin sa atong kinabuhi ug mas lalum pa kaysa kinalaluman nga parte sa atong pagkatao sa atong kinabuhi. Sa ato palawaw gyud ang Ginoo nato, pero gitagaan lagi kita sa Ginoo og chance nga diin atong mapakita usab, atong masabtan sumana nga giubanan gyud niya, no, ang kinaiyahan aron nga kita makatabang usab to its perfection. Sa ato pa ug sa kuan pa na dili pag gyud kumpleto, no, unya hinay-hinay nato kining kumpletohon pinaagi usab sa tao, no. Sumuka na ang pamaagi sa Dios, no, muna. So muna sa atong pagpahigayon ni Santos nga misa,
santos nga misa sa atong pagpahigayon ining ato ang katikisen mo na ang ato nao no nga kita gihimo ta sa Ginoo, we are not perfect, pero hinay-hinay nato nga uban sa panabang sa Espiritu Santo mamahimo kitang perfect no? Kitang tao kita gyud mo ay pinaka-example no nga wala kita himuan nga perfect, kaya ang Ginoo raman mo ay perfect, pero pinaagi sa ato ang pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug pinaagi usab sa atong paningkamot mamahimo gyud unya usab kita nga perfect kung tuwa na kita dito sa langit. So we are moving forward to perfection. Klaro ba? So man mga misteryo ba? Muna yung mga misteryo diha nga pwede man unta og lahuson ras Ginoo nga iyaha gidayon nga himuon nga kining gitawag og kuan ang tao, pero wala na himuan sa Ginoo. Iyang gitagaan o matud pa papil ang tao aron nga mahimo niyang perfect. So muna gidayon nga kita mismo, no? We are the very sample nga ang usam ta sinimo sa Ginoo, no? Pero wala dili kita perfect. Pero pinaagi sa panabang sa Dios ug sa atong paningkamot mamahimo kitang perfect. Mao pud gyapon na sa atong kinaiyahan, no? Atong atimunon ang kinaiyahan ug pinaagi ni ana madugay mahimo ra po ng perfect ang atong kinaiyahan. Naklaro wala? Sa klaro la. So ari kita padayon ta manghigala sa ari kita sa ikaduha nato nga topic. Kaning gihapon sa pagpasidungog sa mga santos, veneration of saints, no? Kagahapon adlaw ato man lagi tagi ko anong veneration of saints, no? Mani ato ang topic. Pero karon atong padayon pagkita sa unahan, ari kita sa worship of idols. Atong tun-an kung unsa man gining pagsimba og mga Dios kay mura ba ni ang mga akusasyon bato kanato sa mga lain nga pagtulunan, no? Nga kita nagsimba ta og mga Dios mo na ilaha mo nang atong sabton kung unsa man ning pagsimba sa Dios kay basin og mutuo ra pud niya ta, no? So pagsimba sa Dios, worship of idols is the worship of a cult image or idol as though it was a god or deity. Sa ato pa ang pagsimba og Dios mao ang pagsimba sa usa ka Dios o sa kabutang nga atong gipakasaba nga usa ka Dios, no? Matud pa, it connotes the worship of something or someone other than God as it were God, no? Sa ato pa ato gyud nga gipaka-Dios ang dili Dios muna siya pagsimba sa Dios. So worship is to honor or show reverence for as a divine being or supernatural power. Sa ato pa ang pagsimba ni ay mao ang pagsimba or pagpasidungog sa usa ka balaanon nga tawo, no, divine being nga gituuhan nato nga dunay dakong ingon niya, no? So kita mahigala makaingon kita nga ang pagsimba di ay sa Dios is subjective. So sabot og subjective mismo diha kanimo dili na siya objective. Kanang subjective meaning ikaw mismo subject subject man ka. So ang buot ipasabot nga unsa may naa sa imong hunahuna sa diha nga nagluhod ka sa atubangan sa usa ka santo pananlita, no, image. Unsa may naa sa imong hunahuna kanang nagsimba ka, nagluhod ka atubangan Santo Niño, gipakisama ba nimo ang Santo Niño kanang iyahang estatwa nga Dios o representation lang sa Dios, sa tinuod nga Dios? Representation pa. So kung imo yung gipakasimba nga Dios aw ang imahe nahimong Dios, pero representation lang dili Dios kay wala man nimo simbaha isip Dios, representation ra man na. Pero nganong nagluhod man ka tungod lagi kay nasayod man ka, no, nasayod man ka nga ang Ginoo nakadungog sa imong hanggi, ang Santo Niño ba ang Ginoo ba nakadungog sa imong gipangayo kaniya bisan atubangan sa iyahang larawan, no, di ba, no? Ato pa nagsimba ka sa larawan pero dili ang larawan mo yung gipangayuan og panabang, kung dili mismo ang gilarawanan. Klaro ba? Klaro ba na siya, no? Pareho sa gud na sa usa ka bana nga iyang hagkan niya ang litrato sa iyahang asawa, no? Dili man ang asawa, dili man ang litrato mo iyang gihigugma na, mismo man ang iyang asawa. Sa ito pa, iyahang gipalangga ang larawan tungod kay iyang gihigugma ang gilarawanan. No, ano pa mo? Sabto na siya nato, mga laing relihiyon
ilang gitanaw nga ang ato ang gihimo nga pagdebosyon sa Santo Niño, mga santos, usa kuno ka pagsimba sa Dios. Again, ang pagsimba sa Dios lagi is subjective. Subjective meaning kung unsay naa sa imong kasing-kasing o hunahuna. Ikaw ba nga naghimo niya na? Kung nagluhod ka atubangan sa krusipiho o niya ang imong hunahuna wala ka moingon nga ang krusipiho mismo mo'y Dios, kung dili ang krusipiho larawan lamang sa Diyos nga gilarawanan, mo na gitawag nga representation of the true being nga mao ang Ginoo, wala ka magsimbag Diyos. No, wala, no, mga santo, mumito na nga ang mga santo, kita ang atong gisimba isip, Diyos, duha ra ba yan? At tulo ba yan? Kapersona, usa ka Diyos. So, muna nga, ayaw dyan mong kabalaka, no, mga kanato, mga kaiksuna na to, nga mga Katoliko, nga medyo po nabalaka, kaya nga nung warang nagsimba mo nagitag Diyos ini, wala. We don't worship any idols or kanang false gods. Kung dili, mismo ng Diyos ang atong gisimba, ang ato ang giyukbuan, ang ato ang gisimba o giampuan, isip usa ka Diyos mao ang tulo ka persona sa usa ka Diyos. Klaro? Klaro ba? Wala. Klaro. So, din lang nakita kutob ha. O padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Niaday karong Lunes mahigala ato ko si Kihor. Kaya mag-reunion may sa akong batch sa theology from first year to fifth year. No? Kaya lima na katuig ito sa theology. Dayong after that, diaconate na. Dayong magpanami o dinahana. So manganto meron sa Sikihor dinha, no, ang among host mga higala si Father Norberto Masion, no, niya meron Sikihor karon mga higala, no. So ayaw mo katingala o makakita mo ron og mga guwapong pari na sa inyo taga Sikihor. Kita mo mga guwapong pari nga na tang uban ana taga Cebu, na ay taga kining Leyte, na ay taga Bohol, na apon may taga Negros, no, kaming kitang mga in-IR, no, tama kita karon din na Sikihor, no. So karon gabi may mga tulog ugma tibok adlaw ping manuroy Martes dayong kini dili karon gabi pa. Karon gabi na. Dili pa kay Sabado pa man ron. Unya ng Lunes. Anang Lunes sa gabi sa pitsa 23 adto nami sa kining Sikihor. Wala dai may naapa ko ron ayungon mahigala. Napa ko ros Dumaguete kay karon taon mo larga na ko balik sa ayungon. Kay ganinang buntag diha man ko. Nga karon di Lunes pohon pitsa 23. So kita ha diha sa Sikihor. Ang among host din ha mga higala si Father Norberto Masion. Ang ato ang mga kaigsunan sa mga makapara. Of course, mga protocol po may sa ato ang Episcopal Vicar din ha, si Monsignor Larry Katubig. Protocol may makikita may iyawat na lang po paisinakon may. Ayan. Unahanglan mo gina, no? So, wala mahigala ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Damore. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makaagahon tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.